Mao ni karon nga atong nahitabo no nga murag dili na nato ma-feel ang panaghiusa. O kani bitawng ma-feel nato nga naka-smile ang matag usa. Kay puro man sinagpungan ning atong mga ngabil. No? Pero sige lang para man puni sa atong kaayuhan. Matud pa sa atong unang pagbasa karon ni Propeta Isaias, kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw. Siguro normal kanato nga aduna kitay pagkainggit sa atong isig kaingon, no? Sayop ba nga ikumpara nato ang atong kaugalingon ngadto sa uban? Di man pud siguro sayop. Pero siguro kung sobra nato nga pagkainggitiro ug inggitira, aw diha na ta masayop, no? Mao na mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, mao bitaw nga siguro nauso kining gitawag nga insecurities nato. Nga usahay murabag feeling nato kay feelingon usahay ta nga ma-outcast ta sa atong isig kaingon. Nga mabitaw usahay nga advantage sa kapanahunan karon ining teknolohiya, kay feeling gani nimong ma-outcast ka na, magkaugalingon ka na, mag-inusara ka na, ug sige na kag atubang sa imong gadget, sige na kag atubang sa imong cellphone. Kabantay mo kanang, for example, mo attend mo party, kunya pagkita nimo sa imong mga kauban ka mga nindot magipang sulot, no? Mga social man kayo, nya ikaw mo kay mutagad nimo kay mura mag simple ra ang imong gisulot. So sa imong buhaton ngadto magpahipi ka, sige ra kag text didto ang imong kauban, ang imong cellphone. Insecurities mga mao na nga tungod sa atong pagkainggitiro ug inggitira, usahay nagiging bitter kita, no? Mao pa na nga pait kayo, pait pata sa ampalaya, pait pata sa panyawan, no? Amo to kinsay nakakita niyo panyawan diri nga naay kada buntag muhatag namo og kanang punuan sa panyawan kay para tambal kuno na sa diabetes. O murag epektibo baya pod. So ingon na mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, no, adunay usa ka istorya kini kabahin sa gitong usa ka preacher ba nga nag-istorya. Ningon siya, imagino nato ba, una-una nato sa usa ka sitwasyon ba nga adunay usa ka tawo nga adunay mga silingan upat ka buok sa usa ka block nga nagpuyo sa subdivision. Asa mo to ato sa Kristan, pwede mangayog ka to microphone nga wireless. Puya ini siliog oy. Ay salamat. Asa na tadapit? Sa istorya, no? O kadtong nagpuyo sa usa ka subdivision nga sa usa ka block nayupat ka mga silingan. Ang kining tawhana, ang iyang balay, ang presyo sa pagpahimo 10 million pesos. Kining iyang silingan, ang sunod nga silingan 5 million. Ang ikatulo 2 million. Ug ang katapusan nga iyang silingan nga ikaupat 1 million. Usa ka higayon ni ana, miduol lang iyang kamagwangan nga anak. Tingon, Dad, kung pananglitan ba dad, paliton ang atong balay nga magkantidad og 20 million, musugot ka ba? Susutubag siya nga, of course, musugot ko, lipay magani kaayo ko, kaya ang gasto ra na ato ni ana 10 million, ya 20 million, sugot kaayo ko. Og tuod man sa sunod adlaw adunay mitawag, no? Kining mitawag buyer ni sa ilang balay. Ingon dayon ang katong nagtawa nga, Sir, pwede ba nako paliton ang imong balay kantidad og 30 million? Susaway duha-duha. Mitubag dayon, oh,
Sugot ko, of course, 30 million, close deal dayo, no? Sarado. Dito, nagbayaran ay. Ug diha na matikdan dahil niya, nga kining iyang mga silingan, gipalit pod niya itong maong nga buyer. Gipalit. Ug iya pag yung nahibawan nga ang kantidad sa pagpalit ni ining mga balay sa iyang silingan mao gihapon nga presyo sa iyang balay nga pagpalit nga 30 million. Karon unsa may iyang reaction? Nasuko siya. Kaya ang iyang una-una ka mga bati. Napagid siya panguna-una no yung kabati ni mga balay nga ang silingan. Nga kuan ra man gayto ubos ra man gayto gasto sa pagpahimok 30 million gihapon ang ako kakaanindot kaayo. It's unfair. Matod pa niya, no? So, unsa iyang gibuhat? Nitawag siya sa buyer. Ingon siya, "Sir, anong ingon manana ang imong pamagi sa pagpalit nga bati na tong mga balay sa among silingan? Anong parihara mangyapog presyo sa ako?" Unsa ito ba sa buyer? Ingon siya, "Sir, wa ka na ilabot kung unsay akong gusto nga ibayad ngadto sa imong mga silingan. Ako ning pagbuot mao nang ayaw pag sobra ka inggit kay ingon ko ni ana sa akong pagpalit sa pagbayad niadtong imong mga silingan." Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, siguro kung kamo po'y nahitungnan nga kamoy gipalitan niya atong kamoy katong ano kanang kuan sa istorya bida nga katong gipalitan og 30 million, siguro wala po'y kalainan sa inyong reaction. Maupod siguro na, no? Mainggit mo, masuko mo, kay ikumpara dayon ninyo nga kabati niya niining akong magbalay sa akong mga silingan maura gihapon nga presyo. Imagine ang presyo 5,000, 2,000, 50 million rather, 10 million, 2 million o 1 million. Unya ang presyo, ang pagkantidad sa pagtrabaho gamay ra nya the same ra gihapon. Ingon ana ang atong reaction mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Siguro ingon dili nato masukod ug unsa ang pangunahuna sa Dios. Nga susama pod niadtong buyer nga mao po kana nga ikumpara nato sa atong ebanghelyo karon. Nga diin ang atong ebanghelyo karon nga diin ang katong tag-iya sa parasan equal gihapon ang iyang paghatag og sweldo ngadto sa mga nagtrabaho kaniya. Imagine ang katong una nga nagsugod pag yun sa sinugdanan, kunya katong alas 5 pila na lang ka oras ang trabaho, tagsara gihapon ka dinaryo ang gihatag, di ba? Moreklamo gyud ka. Sumo na mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, no, nga ingon ana ka maayo ang Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw. Hinuon nga mainggit kita, ang gusto sa Dios nga mapasalamaton kita sa iyang kaayo ug pagkamanggihatagon nga iyang gihatag kanato. Ang atong Dios sobra ka maayo, sobra ka manggihatagon kanato. Dili masukod ang iyang kamaayo. Ayaw hunahunaa nga mas dato pa ang imong silingan kay kanimo. Ayaw hunahunaa nga mas bright pa ang imong classmate kay kanimo. Ayaw paghunahunaa nga mas gwapo pa o gwapa pa ang imong igsuon kay kanimo. Ako bitaw nahibong bitaw ko nga usahay mao ba po na akong hunahuna kaning pagkainggit. Kaya ang akong mga igsuon sa tinuod lang tag-as og mga ilong. Upat ming managsuon, no? Pero ako, unsa makaluoy po ni sa akong ilong mura magnaagi ag pison. Usahay makahuna-huna ko. Anak bagyud ka ako sa akong inahan. Unya
Mulantaw ko sa among silingan, mga mugbo magilong. Ako puhunaw na, dili po siguro ingon anak ko, mama, kay pagkabuutan sa akong mama, no? Pagkabuutan. Ikaduha pa, junior po ko, mabitaw nga Gregorio ako nga, gigrek lang, kay para social ko no, pero Gregorio guto na, no? Junior. So nakaingon ko nga, anak yun siguro ko sa akong inahan, no? Anak yun ko sa akong inahan. O ang akong amahan bagyo nako, no? Hinana ba? Oh. So mo na mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, nainomdom lang ko sa istorya ba. Kini kabahin ni sa usa ka may istorya mo yun nato. Kini kabahin ni sa usa ka katubang talimatyo na nga dito sa ospital, no? Himalatyo na nga bana. Nya kana man gyung naam gyud siya doubtful siya nga asawa. Gusto niya nga mamatay siya nga malinawon ba nga kana bitawng wala na siya mga worldly allurement kana bang mga back subject ba iyang ipatawag ang iyang asawa samtang nagpinal na ba ingon dayon siya, Han, gusto ko mamatay, Han, nga kanang malinawon ko kay naa pa ko murag wala pa gyud ma-resolve sa akong kasing-kasing. Di ko gusto nga mamatay nga dala-dala ni nako. Unsa man gyud ka tinuod, Han, tug-ani ko sa tinuod. Kining atong tulo ka mga anak. Kining kamanghuran pati man gyud kaignaw, no? Pati man gyud kaignaw. Kining duha nato ka mga kamagwangan ug ang ikaduha mga gwapo man. Unsa man gyud ka tinuod, Han, kining atong kamanghuran nga anak bagyud ni nako. Dugay kay katubag ang asawa kay ingon siya patay masibawaan mo ni patay yun ni Ritso. Patay yun ni Ritso yung siya, Han, mutugan na lagi ko sa nimos tinuod, Han, kining kamagwangan natong anak ug ikaduha dili gyud ni imo, apan kining ikatulo imo na gyud ni, 100% imo na gyud ni. Baliktad ay. Abi niya ang iya mga anak atong mga gwapo-gwapa, no? Kamagwangan ug kaduha. Maya kay pati man kay naong ang ikatulo dudaw gyud siya nga dili niya anak. Nya maog diin tinuod nga niyang anak. Istorya ra po na mga kaigsunan ko da ni Kristo, no? Oh. Usahay mao baya po nang akong una-una sa akong mama. Kuan ang ako bagyung papa mo akong amahan. Bitaw butan kay akong inahan no dili ingon ana. So mo na mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, no, nga dili kita angay mainggit. Dili kita angay nga ikumpara nato ang atong kaugalingon ngadto sa atong isig kaingon kay ang matag usa ka nato unique. Naay gasa nga gihatag sa Dios kaniya apan wala kanako. Mabitaw usahay makain ko nga dili man ko bright lang kong agtang pero dili magyud ko bright sa tinuod, no? Say maingon na ako kan bangan nung ako mga kauban mga bright man pero ako pong hunahunahon ba nga naapod siguro naa nila wala nako ug naapoy naa nako nga wala nila, no? Mura po naibutang ninyo ba isilsi sa inyong alimpatakan o nga kanang ang matag usa kanato naagi gihatag nga gasa sa Dios nga wala sa imong isig kaingon nga naa kanimo. Ang importante lang ba nga i-recognize ni nato nga dili kita sobra kahimantayon sa atong isig kaingon, sobra ka inggitira sa atong isig kaingon nga mao kinihinungdan nga makapabuta kanimo nga dili na nimo ma-recognize ug unsa ang gihatag nga gasa sa Dios kanimo, diba? Naana nimo usahay dili lang nimo gamiton. Di bitaw for example ang talent nimo kining pag-paint, no, painting, artist ka. Kunya kanang hakog bitaw ka sa imong talento. Magkuhan ka for example na lang no nakay silingan yan ay project ang imong silingan anak sa silingan, no, magpa-drawing kay di laging taon kan tigo mo drawing nya di ka mo drawing kay wa may suhol di ka, no, di ko
kada busy kay ko mari. Oh, di ko kan pabuhat lang naglain. Kung inguna na ang imong abilidad, inguna na ang imong mentalidad nga naa ka ni ini nga gift nga gihatag sa Dios, apan dili nimo i-share, mo share lang ka kung naay kondisyon, 150% di jud ni ma-develop ang imong talent. Kay dili man ka hataga grasya sa Dios, no? Dili man ka manggihatagon sa imong grasya nga gihatag, gasa nga gihatag sa Dios diha kanimo. Apan bisan pa niya na kung nakay talent nga imong i-share kini sa imong isig kaingon, naa kay gasa nga mauni nga sa sinugdanan dili pa kaayo develop, ma-develop kini tungod kitabangan ka sa Dios, di ba? Sige kaghimo, sige mari drawing. Oh, hangtod ma-develop ang imong talent, ma-develop. For example, kaning kanta. Oh, may kay ka mo birit diha sa video kihan. Oh, sa video key. As kay kanta sa hayra ba kay bisag alas 10, alas 11 na kanta ra gyapon ka. Wag yung kay kiber sa mong silingan, bahala nag mga tiguwang diha, bahala nag nangatog na diha. Okay ra basta ka kanta ka. Karon kay nakadisturbo man kasi music kay ngo na may tawo nga sig panglibak nimo ka giatay ba niining tawhan oy mura malagway silingan. Ka animal ba niini? Oh, di po ka na taga-agrasya sa Ginoo. Dili ka na nga kuanan sa Ginoo nga ma-develop na imong pagkutob ra ka diha sa bidyukihan, no? Ngari ka sa uban sa contest usay makayong tangan, nindot man tagog tingog sa bidyuki pero pag kuan ako 45 ra man ang ako score. Oh, so kay kang birit 45 ra score mingon pagka sa imong kaugalingon nga di man na tinuod, no? Kung kana nga naa kay talent kay ngon ana, kung imo nang i-share sa atong choir, mas madibila pa na pag maayo, no? Wala ka pa'y kontra. Ako ram guna pa din mag-video kay ko para ma-release ang akong stress. Okay, stressful kay ko sa akong bana, stressful kay ko sa akong work, no? Hay maayog aton nang i-share sa atong choir. Apil ta. Mautiging lagi nako nga ang atong choir karon nagtikagagmay na lang kay kasagaran sa mga aktibo sa atong simbahan mga 60 pataas. Karon kay bawal naman mo simbang 60 pataas, tanaw ang atong choir di na kay daghan. No? Gamay na lang i-share. Muduol mo ni Father Berting no nga, Father, pwede ba ko mo appeal sa choir? Oh, yan na ba, no? Ayaw mo kauwaw. Kung panalitan may kag tingog nga may kamubasang mura kag announcer, no? Apil sa lektor. Labi nang imong edad 40, 50, apil. Dapat oy, di ko na anak kay mauwaw ko. Sige, di ba? Kung dili na nimo i-develop imong talent, magiging insecure pud na gihapon ka. Maingitiro-ingitira gihapon ka kay wala man nimo gi-expose kung unsa ang gasa nga gihatag sa Dios diha kanimo. Muna share your talents. Share your blessings. Muna mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, dili kita kay bitter. Dili kita kay mainggit sa atong isig kaingon. Naa kitay gasa nga gihatag sa Dios kay gihatagan kita pantay-pantay sa Dios. Apan wala lang nato subunako, wala lang nato kini ma-recognize tungod kay wala ni nato gi-develop. Kay ang atong gilantaw, ang atong isig kaingon, wala nato lang tawa ang atong kaugalingon. Namati pa mo? Maglain na ng inyong mga nawong. Gamay na lang mga kaisunan ko diyan ni Kristo kay ang akong talent manggod nga gitagaan kog talent nga magkudigo sa homily, no? O mo nang taas-taas para bayani mga tulo pa lang ni kapat pages. Gamay na lang, tulo na lang. Oh. So mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, sa kini ka pagpahinumdum kanato sa matag usa kanato, no? Dili kita angay masina, dili kita angay mainggit sa atong isig kaingon, dili unta kita angay nga mahimong bitter, kining insecurities nga usahay mahilig kita mag-compare sa atong isig kaingon. Sama sa atong ebanghelyo karon, although dili kalikayan apan ato unta kining sa gubangon
ato unta kining batukan nga dili kini magpasuwabi sa atong kaugalingon kining atong pagkainggitero-inggitera. Hinuon lantaw no subunako no, lantaw nato ang atong kaugalingon kung unsa bagyod ang gihatag nga gasa sa Dios kanako. Ug kung imo na kining madiskubre, i-develop kini aron pinaagi ni makaingon ka nga God is good all the time. Ingon ana ka maayo ang Dios sa matag usa kanato. Walay gipili, pantay-pantay. Walay gipili, Father, nga naman lagi nga daghan mga dato, ako pobre man ko. Nga naman lagi nga kanang sige kog pangipingitag trabaho, wa man gyud koy na kita nga trabaho na aman tuod, pero di man ko ganahan. Oh, see? Mo lagi na giingon, usahay naa na mo'y trabaho, pero wala ninyo gihigugma ang inyong trabaho, mo na nga di gyud mo ganahan sa inyong trabaho, di ba? Na yung mga tao ngingonana ba nga naana nagtrabaho na, mga pila ka buwan mo balhin mo gawas kay di ganahan sa trabaho. Mo hunahunahon nato nga daghan usubon nako nino, mo hunahunahon nato nga daghan ang mga tao karon nga walay trabaho. Bisa kung saon nila pangitag trabaho, dili gyud sila madawat. Ikaw nga naa na nakalingkod na sa trabaho, naa na kay pwisto, apan wala pagyud kaganahi sa imong trabaho. Simple lang, higugmaa ang imong trabaho. Once nga higugmao nimo ang imong trabaho, nindot kaayo, no? Blooming ka pirmi musulod sa opisina. Kabantay mo na ng in love, kanang ma-in love ka, diba? Nindot kaayo, maligo ka katulos sa kadlaw. Oo, in love ko niyan, nindot kay tagoy-tagoy ka, maligo, kanta-kanta ka, kay in love man ka. In love ba po ang imong trabaho? Aron maingon ana ang imong panglantaw nga dili nakakapuyan, mo lagi na diha bitaw diha bitaw na himo ning tulin pas alas 4, no? Tulin pas alas 4 kay ngano man kadugay ba nini alas 4 uy nga gusto na ko muuli. No, mao na kamo nga mga nag-opisina, tanggalan na inyong relo at tubangan ninyo sa inyong table. Kining naibay mga alarm clock o relo nga na tanggalan na kay maunay makapaguba kanimo nga dili na ka ma-in love sa imong trabaho. Kaya ang imong pagtrabaho for the sake of salary, no? Dili for the sake of service. Higugmaa ang imong trabaho aron ma-in love ka kanang blooming ka pirmi, no? Nindot kay ning magtrabaho ka nga in love ka sa imong work. Mabito pud kaming mga kaparian usahay naabaya po na namo kani bitaw ma-assign migdili namo gusto sakit kay sa buot, promise, no? Kini bitaw di man pa no, kini bitaw pag-assign po nako diri usahay bay makahilak po ko. Lami na kay ako kalami na kay sa akong assignment sa itong before ko diri, pero nganong naingon man ini, pero ako gi try pag-embrace kining akong new assignment. Sa hinay-hinay sakit, sa hinay-hinay lisod dawaton, apan sa hinay-hinay kung sa hinay-hinay ako nang gihigugma kining ako karong assignment. Although naapa ko ron sa kuano, pero sige hinay-hinay na ako aron ma-in love ko niining akong assignment. Aron sa ingon, nindot ang akong kinabuhi. Enjoy life, no? I-enjoy nato ang atong kinabuhi. Ayaw nato sayangan lang tungod sa atong kaguol, tungod sa atong pagkainggitero-inggitira, tungod sa atong mga problema. Ayaw. Life is short. Kinahanglan nato i-enjoy. Sumo na mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, nilayo na ko sa akong kudigo. Pero okay ra mangyapon, no? Sumo na mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, no? Dawato nato kung unsa ang gihatag sa Dios kanato. Ang importante atong i-develop kini aron sa ingon sa hinahinay ma-in love kita niini ug nindot diha nato matagamtaman ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Ang hagit sa matag usa kanato matud pa, let God be God
it would be a lot better for all of us. Mas nasayod ang Dios unsay angay para kanato. Ang importante kung unsa man ang anaa kanimo karon, gamiton nimo para makatabang ka sa imong isig kaingon. Igsuon, gihigugma ka sa Dios bisan kinsa ka pa. Amen.